Ay, tamang-tama. Na ang doktoron. Masulbad na gina akong problema sa ako ang lawas nga gipamati. Oh, dayon lang. Oh, Sir. maayong hapon, Dok. May kay, Oh, sir. naabtan ta jud ka kay. Unsay ato, sir? Lagi Dok kay kani ba akong gipamati ba? Pag sige magsakit akong tiyan. Nya usahay ang akong kasing-kasing di naman mo piti. Daghan ako mga doktor nga dito lagi. Sige lang kong inugtambal ang ginimawa ang tud karon. Mo na nga jud ko sa imong clinic. Kaysa Dok, ako ra pasyente Dok. Oh, tuwa na. Ganina sila, nang lakaw na. Yang ayo gid sila Dok. May na sila pagkabutang. Lagi. Sa langit ko Ah, Dok. di. Ako mo kunog sa nina. Ang gubo ko Dok. Oh, Kapag duha Dok. oh, sige na. Sige na. Sige Dok ha. Kawaw na ko kaya ako ang trabaho. Sige Dok, ana lang siguro Dok. Trabaho na ko. Gago! Ay, salamat kayo Dok. Hindi pa na ko ni mo Dok. Dali na rin mo makaibaw sa taon. So karon pangutan-on ti ka. Unsa may gusto nimo? Tambal o mamaayo ka dayon? Kanang mamaayo ko dayon Dok. Kaya gikapoy na kay kung inom magtambal Dok. Okay. Gusto ko ngayon uli na ko sa amo. Maayo na ko. Okay. Sige. Tayo kang i-arre Dok. Sige. Tagaan ti kag choice. Salamat kayo. Maulitan na din. Oh, saan na Dok? Kana, unsa man saan na? Kung sakit imong tiyan, atong gabso nimong tiyan. Kung Ya. labad imong ulo, atong dukdukon nimong ulo. Kaya wala na. Dok, wa na Dok. Namaayo na ko Dok. Wa na sakit. Ay, dali. Wa na sakit. Dali, dali. Ah!